Hi guys, madyong gabi na itong tanan, gabi na. Ganina, kuan ka nang nagkuha kong liksi, dyan nitaya ko. Subot po kong nanay pataya. Karon kay nag-birthday magamang silingan, nagihatag na rin grasya. Birthday ni nang lalay, salamat kadyo. Ug happy birthday. Naikuan na to guys, naidaghang maha, biko, ug puto cheese, adobong manok, gisagol ug napay baboy ug karne. Mo na makasada na may panapon, di na magbuhing ang inanunang nanay. Ugma na putong inanunan kay grabe sirag panahon ron, krisis kadyo. Kaon ko ron tagtaod, mga merong tagtaod. Silik si isahay, kadang mga panapon, si tiyang paugasan kay manad way buhat, mabuntag way buhat. Isahay ako may magdungag, lutog sidan. Isahay ka ng kapoy bita ko kadyo, kapoy mo kadyo salon trabaho guys kay imong kamot init, waswas pa ka, nang resulta pas mo jud. Kapoy sig barag, basta dagay customer sig kag barag. Kay mag-blower, mag-plancha. Di mo rin bang nagkabuntag sa do, mag-kapoy pa iwakod, mo rin pamauwag ang kalawasan, huwag ipang bunaw-bunawan, di mo madugali kay mata na nga, nagdungag naman dahil nanay. Kaniha si nanay nagdungag. Ano si Lexi? Adong gianad pagpang hugas kay way makatunan sa ligra. Grabe kuan kanina, oy grabe arang inita kadyo. Ano na. Inita. Gre. So mo dang tiil. Tadtaan mga ang primer. Kuan po dari kay sakit ang likod. Paita kadyo. Bawo ni Lexi ganina arang gipalitag utan dyan palit pa kog tosino roll muyang giprito. Sida ni jag pamahaw idinang nagdingag kog itlog. Kaya paniod to kay kamang pabaw na katong tosino roll og nipalit ko gulay nga adobong batong. Bawa lagi ning kaon ba to dito kay di mo ra mabantayan. Kay das niya ginitawag si nanay. Pagka-Bernes ba to sapon nitawag si nanay ra nagkanak kunog sobras luto ug sidan wa mo kuwag ikaon. Lutong ikasabaan. Sayang. Di magsilbig di kanon. Nara may customer gani taga Duwero. Salamat ino kay ka-customer por me. Maka gasolina, maka panidaan pag maridyo. Sakto ra lagi po, pero salamat ka naman. Manihapon sa mi guys, mga antanin jo. Ang sudlan nagpili na yung Naan sa manang nagtaon nga. Siyempre tak day. Birthday ka tayo po mo day. Pag-rita ko vlog tayo sa ha. Lagi. Sana. Ba, albabo na suna. Sa kawa betang huwa pa nang tayo. Ikaw ulit sa vlog ko. Nani babo lagi. Dapat sa busok uno na uno. Ikaw uli. Eh, Iulik na plato. Ako lang mga matok sa amok ni. Sa bahan. Ayoli. Yung sudah na nilalay, yung panibang badihado. Ado, manig gusok din ang uno. Baboy din eh, kailan mo no? Babo man eh. Sagol man ko di aman no. Sa man ka-umber ko rin. Sino lang, ang presyo na yan, hake. Nabi ka ang ganyan, head ka. Dito ko padila. Dapat bedila siguro, baka malabay ng galing niya, yung meeting, ang kuloy. Mas mga pan, ang lalay puro meeting. Martes ako hindi. Wala ka ni meeting na eh. Masuk ko na, kabugot mga kuno kay Kay? mga
Nagpaspon, may otro, anas martis, ang puro potong, puro, ano yung makagubot. One by one, picture. Kanang iparang doon, nagkaalas doon. Ang kagugot-gugot. Huwag katugyatag. Apa. Nay, huwag kasitan. Daghan din na. Naku. Nga, pagkalit sa das marti. Ha? Sa marti. Mukhang pag-ito na mag-ari. Jabog mo. Nabilig me. Nga sa amin. Nangipita ka na. Ikaw na. Buwang na. Amot. Ano ka ba? Pasti siya mato siya tete. Huwag daw na kuko. Ano yung hoti? Nawan si Kuya Em gitu. Enggak, lalai. Takkan. Pagkuha ng lipstick. Lalai. Gapay panstay ah. Baso paling. Nah, aku tak ulun. Ini pagang luto tayo sa. Tapuan jenis Nah, takya. yang mana yang masuk ke Say dalam? tapiya sa isa. Lipstick. Gapay chicken deh. Nawa ang gigamo ko isang mamalay. Ano kita sepuput? Ako po. Labig init Ini kanina. ada gambar, ada gambar aku kurang beri. Ma, sinodo na. Ano? Sa di malihod. Init ka do. Magdugo do ilong. Sungguh. Ini masuk tu. Ang kasmit. Liligo siguro. Nah, ini Anong palabig dua. Agbaw, giurot ba? Bitaw. Ay kagugot-gugot ko ulit ah. gagubot lagi kan. Naman po to, gapon nga wa na kuhag isa kay wa mama og pirma. Si Kuan, Manang Linda. Hubog naman po. Bukan kita dia. Dadto ko namilis batong nga to ko itlogan sa barangay. Nagbagot-bagot sa dadto. Hubog mga sesere nga na daw man mo. Alain-lain ko no. Paganto karon. Karon lain nagpirma mo wa gidawat. Ngadto as kuan us pa nang mong kuan na sarong adlaw di pa atus. Mao na kay kulokoy. Kalau hubog ko sesere. Tapos basta dai, ang saka na rin. Yan. Hubog. Ada. Manang Linda. Lindang. Lindang ada pa ito. Linda, pakai Linda. Wa garas lang nilan. Garas hindi man maminda ha. Gani. Lindang garas dahil na. At maminda nga. Si Jaray wa nakakuha. Bago ang mautitid. Linda. Si Jaray wa kakuha. Sara. Ang ginan nga. Kawan na may form. Hindi. Habag-hab, pahabag-habag mapagka. Kamay ito. Wa. Pwede. Baka Linda mo kitang Linda. Lugan ha. Kamulit lang. Linda. Linda so. Terus sila ate muli na. Ngan he? No. Hindi ka ba muli kay Ma, kumbayad sila. ato masa ano na nito 15 Sabado. Ha? Basta matos ano nang. Kay? Tas mais. Ano Hamdi. Bantu ko yung itulog pala at doon may. Naus inunda na pamuli kwartang tatay. Mga bay kwartang tatay. Wa naman. Lamin agmaha. Baka nilis ng mo. Daw na mataw mo dito. Pero ikara-kara mataw ko tumasama ko. Diyan pa yung gapo. Diyan kuha yun na. Wahila ka. Hindi ba hindi ka dito kung kapakwa. Hindi na kung ito ang kwarta. Saan yun? Hindi Sige ka nga. Naitan ang ka-vlog nilo na si Dingy. Jack! Yan ang ka-vlog nilo na si Dingy. Good-good Sanay. Before and after, charot. Ang gupahan naman yung mga customer. Gikan pa yung taon na si Silas Duero.